Fab Ibig is still in the air. Mo nang ang pangutanan nako. Mahilig maghapon mo sa HHWW? Kasi, Website na ba? Ako akay makagutom. ano naman? Siomay og hopya. Wow! Masyadong malapit naman sa love. Yes. Una ito ang salad. Yes, Mauna. tutok na. Magchika Kasis with Reg and Grace. Maayong araw! Oh yes, ako si Kachikang Reg. Ako si Kachika Grace. Kini ang podcast na maghisgot sa pamilya, career, marriage o sa tanang real life na istorya. Yes, walay filter, wala arte. Tinuod lang ng mga chika. Maong paminaw, relax, ug mag-uban-uban ta din sa Chika Tasis! Yes, Ah. Chis, hello! You're so beautiful today. Ang imuha kay Wajoy Puas. Of course, wala pakay. Pero sis, ako'y pangutanan. Gigutom dito ko ganito si Mings. Yes. Siomay. Masyado na malapit sa Valentine's. Yeah. Oh, Oh, I ito. wanna show my love. And hope you love you. And hope yan. Love me too. Wow! Bagay na bagay ka. Yes. And hope ya love me too. Uy, ko na nang walay pa. Gi-research yun na mo ba? Oh. So ako ano siya, of course, no, it's very common na holding hands while walking in coastal road. Murag tanan man siguro ni Agi. Uy, wala ta kabalo sis. Dahil mo ban sis, mas may Samuel, mabili na ang asawa. Hindi kay usually pag mag-priya pa lang ha na Oo. stage. Oo. Ay, grabe ang mga PDA yan, di ba? That's right, Public guys. display of affection. Kaya nga to ang topic for today para sa to ang love language Yes. series kay touch. Yes, or physical Ayan. touch. Ayan, gunit. Ayun, sige, ang touch Tagalog, ay Bisaya. Hiccup. Hiccup di ay. Abi na kong sidok. Ay, maba. Dahil dito nga hiccup. Yeah, nga na ba yung mga love language? Ang touch, okay po. Kira ba po? Okay. Okay po kung touch. Pilig na ko yung ano ako, kay, ba? maski sa mga Ako bata. tagan man, touch. Ang gusto na ako ma-receive. Ako ang gusto na ako ma-receive touch, affirmation, I love, good words, o gift. Pero sa Mao po na uban, akong gusto sa ako mo ba? So- Murag sa ko yung ano, kay di na ko kalikyan, labi ng mga bata, mahilig mga bata, labi na sa mga bata, tas kikinsang bata, magapos na ko sila, Magapos, oo. makiss na ko sila, mahag na ko sila. That's right. So, ingana siguro, ingana jud ang ako ang expression sa akong appreciation, sa ako ang love. Sige, syempre man gid siya no, it's connection man good no. Bito usahay Connection. ma-conscious ko kay labinag ka na mga party no or ka na mga mag-meet ba ka ng mga togetherness gani. Na birthday unya kami ni kan mag-uban unya na ko'y makaila or nay makaila na ako. Ma-conscious na ko ana kay syempre di nimo maiwasan mahilig kay ka magdikit-dikit unya laing laki lain manggutan Tinood man awon na, labi tinood na kung naay mong bana diha or kanang True. maski wala unya nailaing mga True niya, lahi na tayong yunahuna sa other party. Dugol man ako kaya mo. Kung kunyari naka sa restaurant, nagduol ra kaayo mo, di ba murag lain man no? Labi nag chismosa, alam mo na. Uy, nakita ko niya, wa siya kabalutan. Unya na picturean. Unya gibutangan og story, gibutangan memes. Diba? Mao nang uso na ba kaya na karon no. Iwas sana sa uban. Pero kung sa imuhang bana, uy, dili siguro tama po na imuhan ng ilikay-likay, no? Kay part Correct. yun na siya sa relasyon. And ang touch manggod kay manggod siya, it shows it manggod security sa relationship no. Ukuan siya comfort. Comfort pa jud tinuod. Yes. Kay kung, di ba, for example, na nabi na sa part sa lalaki, kay kunyari, depressed sila or kanang stress sila sa work, no, at least man lang, pat on the back, no, pag-abot, kumusta ka, han? Adlaw. So, ay, pwede ba guday ka mamumusta o walay touch? Pinapangit na niya, Pwede ba na? Ha? Unsa mangumasa og walay touch? Oh? Dili. Barang Dili mas siguro, at no? manggod comfort siya. Pwede ba nang kanang inig-abri niya pagsulod sa portahan pinana, kumusta ka, han? Nya, wala man like ka na.
Touch, pwede ba na? Nagkaon na kahan, no? Pagkaon na diag imo, murag lain man ana, no? Tinuod. Lahira jud nagduulan nimo. Hi Han, kumusta niya? Kiss, di ba? I-kiss pod nimo ang That's right. imong husband. Di ba? Niya. Masking Patni mo. small gesture lang siya, pero dako siya impact sa ano. Yes, Sa isa ka tao. nakaandam na imong pagkaon. Kaon na diha. Massage pod nimo ginagma iyahang likod. Correct. Kaya nga no, pag wala mong physical, murag, magkaroong disconnection, no? Kaning, wala na mga luod-luod. Unya. Yes. And then, maanad na ka na, dili, wala na kay physical touch sa iyaha. Uy, lisod kay nanging ana. Kaya naanad na ka na, dili maginana sa iyaha. Unya, katong gini sa ginadibdib na dahin niya, ginaluom lang niya. Yang worst diha, kung pag-abot sa opisina, naay may ana. Naay mahilig magsigig dikit-dikit ba, sir? Gusto kang coffee. Nya nagikapoy na ka, sir. Ano ba no, hikapi-kapoy. Pwede na kay massage, sir, kay basika. Pwede na si, sige Ano type. kahadlok? Ayaw, ana. No, mo nang dapat sa atong mga asawa. Expressive jud ta That's sa right. atuang gugma, no? Pinaagi sa touch. Kumbaga, Dili man kinahanglan na diretso sa kanang intimate, Intimate diba? Pwede make love. man na kanang, diba, minsan pag naa siya diha, no, na siya ginahimulay niya, gusto ka matagad sa imuhang bana, pwede ka mukadaw sa iya, no? Mulingkod, mutapan, Correct. no? Correct. It's a non-verbal Yes. communication, manggod ang Mag-gets na touch. na sa imong bana, wow, naglambing day sa ako ang asawa. Oh. And you should make it daily, consistent. Yes, daily and consistent. Kay nga no, pag dili na nimo siya i-consistent, magngita na siya. Kay like kanang nig naana siya kisa imo bago. Maskin pag natulog ka na niya, wala ka na imong bana, onya nag-kiss yun siya always sa imo, bala nag di ba half awake man ta kay. Yes. Di papansin ba kay tanong. Onya half awake. Wala to siya niyang kiss man tayo siya ron. Pag nagdali-dali kay ay natulog kasi madisturbo na ako. Yeah, diba? Hala, giapas yun nimo niya niabot na sa guard. Naana sa guardhouse. Ikaw nakapantulog pa ka. Yes. Abi ni mo wala. Kinahanglan. Pero what if nibalik yun imong husband? Yes. No? Ano, nilimutan ako kiss. Balik sa ako, be. Maluod yun to sa ako. Akabalo ko, Ana, ato. diba? Oh, kasi. Listed man good pag wala ing ana si. True. I can't imagine relationship na walay hugs and kisses food sa imuhang bana. No, kay murag mo magud na ang connect nimo sa iya sa matag adlaw kay not all Daily the time touches. na mag-istorya mo at least man lang sa imong action, no? Gagmay pakita sa imong affection sa iya. Yeah. And sitting close together kanunay, labi na sa mga occasions, gyud atong mga husbands, i-secure gyud ninyo inyong wife na matapad sa inyo hana. Dili siya mataparan og lain. Yes. Para dili siya mag-create og kaning tension or kanang pag-uli gani. Ganun dito kanita pa na dili sa ko ana, di ba? Namang tay mga simple gestures na dili na nato mapansin. So, pag secure yung chair sa iya nga didto nya, butangin dig bag, butangan ba mo bag i-reserve na dito. Oh, para Para dito imuhang dito imong wife maglingkod dayon. kay lain pud ug naay nakalingkod lain. Oo, tinuod. No. Pero na mag-sis na hilasan. Naunsa mag-atapad? Kanang sa touch ba? Hilasan sila magdikit ilang mga kamot, public display of affection. Oh. Ako, I don't think so. Depende ra gid na sa inyo. Depende ra ang mga tao manggod. If ever matanaw man na sila sa imo, pila ra na ka second sa ilahang mind. Yes. Pero mawala ra day na ang importante manggod ang inyong relasyon because kamo manggod ang mag-nurture, dili manggod sila. Correct. Ayaw no na. Oh, labi nagminyo mo. Labi nagminyo mo. Siguro not siya pag dili mo minyo ako ha. Murag ka na medyo mahilasan ko pag dili pa mo married or wala pa mo Yes. murag labi super sweet na kaayo na kanang dili na siya pang dapat public you know your na boundary. ginabuhat. Oo. Know your gyud asa mo dapit, no? Nay, ana si Rufa? Rufa Makinto? Dili, ito si Rufa Gutierrez? Gutierrez. Oo, saman. Kung siya, kung dili pa mo minyo, wag kang magpa-feel na minyo kayo. Ano, di ba? Tinood. No, don't play the role of a wife if you're not married. Labi na sa mga mistress. Ay, sorry, Natasha. Ay, gani ka ng... Usually ba yan, no? Pag, nga nangabit ang babae. Ay, ang babae, ang lalaki. Oo. Ang babae po. Nga naman. Na ay mga Kakulangan.
Oo, na ay mga gipangita na Yes. wala nakitaan dito or Kanang mga needs ba, no? Physical needs pero that is nila. not justifiable. Yes. Dili gyud. Ay as much as possible. Katong imuhang feeling nimong wrong sa imong wife, make it right. Yeah, that's why, di ba, na Oo. kung kulangan ka, magsulti ka. Oo. Di ba? Ano naman na? Oh, sige, kulangan. Oh, kikulangan ka, magsulti ka. Yeah. Kaya ang Communication imong asawa, no? Mm-mm. Maningkamot na. Labi na kung gigugma kasi mong asawa, mo niya ang tanan, no? Yeah. Pinabitay kanta na, sa to, ibigay ang lahat sa iyo lamang. Oo. Pero nabi times is no kanang kapoy ang mga wife. Yes. No, wala sa mood Dapat ka na to mga make love to you. Musabot po dyan ang lalaki. Mm. Yes, pero Na yung mga kailangan. understanding seasons di ay. Yes, pero kabalo ka sa may nga na, I think, gihigugma man ka sa imong partner. Masulti ka. No, Han, ayaw sa judron, Han. Kay kapoy, kay Oo, diba? diba? Kuan na na, Kiss. i-inform, isulti. Kiss jud. and hug lang sa ano. Oh, dili kinahanglan na ka ng Awayan. awayan. Walay dapat bustakan. unsay rason Yeah. sa imong pagpangabit kay wala Oh, gani, no? wala gi. Mo nang kadaghanan ng mga babae na nabiktima ng mga cheating, no? Ang ending kay mo, nganong gihimo nimo ni sa ako? Masay kulang na ako. Na, di ba? Ayan. Nagsultita na ka. Oh. True. Dapat jud kanang intentional yun mo sa isa't isa no. Yes. Mutana ka, bahalag medyo na i-argue gamay because you know what, argument or mag-away, part man na siya sa communication jud gihapon. Yes. Open communication jud gihapon na ba kay kung I believe mas ganahan pa ko anang medyo na mo'y argument kesa dili mo magtingog duha Yes. kesa dili mo nagatingog dili na siya healthy gyud di ba? Kailangan, di ba? Mao na ato ang gianuhan na katong ayaw mo kalimot atong 333 ha. 3 minutes about you, 3 minutes about your Your spouse. partner, and then another 3 minutes i-discuss ninyo. So, Correct. say problem. Mm. Di ba? And kaning ano man god is physical touch man god when you do that to our spouse is ano man god na siya relaxation pod nila. Yes. Unit mag-massage. Naku, unya, Kalma. kumusta man ang Testingi lang. Testingi ka na ganing. Sige, yaw-yaw. Usa man ka na kay planong manglimpyo. Na kay planong mutabang nga ko. Unya, kalit lang ni mo ihag. Ay, wala na words. Walay words. Ihag lang ni. Tabangan ta karon. Diba? Wala na, humana Kabala ka. dayon. Palong ang all. Oo. Pero tubago Wala. ni mo. Kasi problema ni mo. Giin mo ko gidisturbo sa akong mobile legend. Ganan. Lagi mga nakarelate, Ay, di dyan na ano ba? mahuman. Tibuok si Mana ang awayan. Press anang guys ako disturbo gabi kay sakit kay akong ulo siya. Lutan ti kabing. O ba? Sakit mo ulo. Say gusto niyo mo. Oh, humana ang stress. Ga mas dili ko mahuman ani ga. Dali na. Sa man ga, ala dahil, di ba, no? O, di ba? Mo nang na-adjud na sa inyo. Tinuod. No? Pero na mag-iuban, no? Ay, dili ko yung ana. Dili man ko yung ana. So, unsay mahimo na mo ana. Uy, dili siya Ay, rason. dili oo. Palabi na Kailangan sa mo. married ka. Important factor siya. Ikaw makita ni mo sis na murag important siya nga ano. Importante kay siya. Kay naapoy oh. Jud ba yung babae nung nga kanang dili wala ko sa mood dili hantod ba kay after ganin nanay anak murag madlock na siya siguro siya mabuntis or Yes. what. Although naman tayo mga protection pero kanang ano na siya ba kanang ilang na siya mismo pagid sa iyang husband. Murag Pero, bisod no. red flag po ba yan, no? Kay, mo nagbantayan ninyo kung panahon na ka nang medyo di nakaganahan, no? Na mag-express sa imuhang love, murag red flag na siya. Murag ka nagahinahinay na ma-fall out of love. Diba? Oo. Napoy, isa po na siya na red flag sa kanang, di ba kanang pag ang lalaki na babae na, no? Natural na siya na reaction sa lalaki na di na ganahan sa iyang asawa. Kaya lahi naman ang nakasatisfy sa iya. Na, mo nang, nang- ikaw na asawa, no?
imo jud nang i-practice. Maskin pag mayo ka na, ay dili mo ko nga na, dili man jud ko ka ng touchy, clingy. You need to learn. Mabito na ginaingon na hanggang buhay, habang may buhay, may pag-asa. Kaya nga no, you need to learn, no? Naapatay panahon na mag-learn. Mabito, marriage is unending learning. Yeah, an ending exploration. Yeah, you So, need mura to... gyud mo mga explorers. Yes, uy. Mabitaw ng ang bitaw ka nang mag-uyab pa mo, di ba? Halos dili mo maukang, no? Tanang mga Dito. ngit-ngit sudlan. Oo, tanang mga adventure himuon. Mga ingana ba? Tinuod. Karunin mo na minyo mo. Kung sa free na kayo mo to do. Kung sa free to na do kayo mo, it. masking asang party sa inyong balay, nimuha naman na. Oo. Di ba no? Why Para dili na niya pangitaon. So, dapat secured siya sa balay pa lang na dili na niya pangitaon to. Murag yapon na actually atong mga anak ka. Murag yapon nag-inana ba? Yes. Habang gamay pa sila, ipa-feel good sa ila ang Una, love, pinapit sa mga bata. ang hug, ang kiss, kanunay. Every day. Every day. And even saying I love you all the time yun. Oo. Kanang inigmatan no, makalimot man jud na usay ang mga bata, diretso ligo kan. Ay, wala din. Ay, bakit walang kiss? Oh, remind sila ay oo nga. Ay, bakit walang good morning? Oh, ganyan para maano sila ba mahimo nilang habit. No, kini jud kabalo ka na jud sa babae pud bitaw ang pag-build o culture sa inyong family. Correct. No, kung anaro ni mo imong pamilya na ingana na, oh, good morning anak, kumusta na? And then pangitaon manggod na nila, no? Pangitaon nila. Dili na nimo quality pa feel, di ba? Yes, makuha na Unya, pangitaon na nila sa gawas. Mauna naman na mga early pregnancies, mga inana, mga ay, nako, nanay mga bata pa Di ba tayo. nikawa? Matingala sila na naay kalit na mo anak nila. Nagapahan ni mo. Uy. Pero ha, dili to love. Last to. Duha ba yan na, di ba? Oo. If it's not love, it's last. That's right. Yan na mo doon sa iya. Pahanin mo, uy, yang una-una, balain na jud kay magtanaw sa inyo. Or ikaw pod na babae na kanang kulang ba og kanang physical touch sa imong bana na aka sa mall, no? Naikalit mo doon ni mo, may available ka. Joke. Di ba no? Kana may nga na baka nang naimanintang ni mo, madaka kaya no. Di ba kana isa na siya, kumbaga ano na sa to ba na usahay Ano na siya, kailangan daily touches man na siya. Yes. Same food sa mga bata, no? Kung Tinuod. atong mga bata na anadog kanang dakos na to, kanang comfort na to always, okay na maski kanang magtuon sila kanang study, balisod na kaayo. Ayaw yaw-yawi. Sa man ka diha, kaganina rin yung kasigig basa. Wapa ka na mag-imog assignment ni mo, uy. Tabangin na lagot na asa man diya. Asa may lisod yan. Tinuod. Kasi maka-answer ko ana na. Luton ba nimo yung ulo kay dili ba galing Na ako'y katingko din na. Kaya naman yung ana, di ba? massage yun, massage. Dako kayo ang massage no. Or kung dili makakubalo mo massage no. Kay kamon duha mag night out mo kani magpamasahiram mo. Pero mas maayo man gyud na ikaw ang mag-ana sa iya ha. Mali na gyud kabalo tunig yun. Kay ana man na mabito na minyo ka because you want to build your own life, you want to build your own family. To explore with your, di ba? with your Explore life husband. with your kids and with your partner. Make it exciting all the time yun. Kay para creative as dili siya always. ma-excited sa uban. No? dili na siya excited Excited sa sa imo imo, kay sa ha? lain na. Yeah. Bitaw, usually jud kung ang partners no imuhang wife, imuhang asawa, bana, wala na kaayo physical touch no. Kanang sa una lambing kaayo, touchy kaayo, clingy kaayo niya biglang dili na ganahan. Di ba? Red flag siya. Correct. And then kabalo baka sis ang dapat mag-kiss mo sa imong spouse dapat by a 6 second. Uy, mag-ihap jud data ni sis. 6 siya kay nga naman pansin na gud ang smack. Wala lang. Di ba murag wala lang. Pansin na ng 6 kasi try na niya. I-try na lang niya. Ang 6 second na kiss sa imong spouse ha. Sa spouse lang ha. Sa spouse ha. Kaya ang 6 seconds is makabuild na siya kanang dili na nimo kay siya. Paano ba ka na ang physical touch kay
can stimulate oxytocin. Oxytocin. Tama na pronunciation na na. Oo na. Basta mo na na. Oxytocin. Oo. Kay nga naman kana siya na chemicals no. Mo na siya ang Happiness. love hormone na siya, no? Happy hormone. Yes. Happy hormone. Yeah, unya maka-reduce na siya cortisol. Ay That's makapapayat right. day na siya sis kay 'di ba cortisol na pagtaas imong cortisol manambok man taan. So kung kini siya kung ang physical touch maka-reduce sa imong cortisol ay makapayat. Making love, okay. Sige. Ang physical touch mga is a primary love language focused on non-verbal communication Yes. to express love, security, and connection through physical proximity and contact. Ah. Individuals with this, ayan. Mabito Hugging, kissing, holding hands, cuddling, and back massage. Mo na oo, importante tama, gyud no? siya. Dili gyud siya. Ano gyud siya? Primary need. Tinuod. Pero ang problema mo gud sa kami yung magkadugay kay Magsawaay na ka na. magsawaay naman unya mura na lang Wala na yung magpag-igsoon basta kay naninginabuhi ko sa akong pamilya no nagtrabaho Good ko. provider ko. Ana naman Okay na ang namin. Yun mentality. naman, me. Ano naman. Natalia naman, min doon. Hindi na siya pwede. Dito, no? Ginahimo ng excuse minsan. Pero ayaw yun. Kay primary need na siya. Actually, labi na sa lalaki. Sa lalaki. Oo. Kay ang lalaki, naama jud na always. Mo na ginaingon nila na ako'y mga pagkinahanglan na wala nimo gihatag. Na mo na lisod niya ang babae kay pulanon kaayo no. Kanang mga mood swing nimo din ha. Bawas-bawas si. Tinaminyo man ka. Panindigan mo yan. True. Maunang pag abot sa pag in love manggug ka. Yeah. Sayo na gid magbuhat sa imong kana mga bagay uy. Kana tanan gid katuyong di ma. Katuyong ato ang mga na-topic na nod, mga diagi pang mga weeks. Sayo na na sa imo when you love the person kay kung wala man goy love, lisod po na buhaton sa imo so ang pangutan na di na nimo love. Kay wala man magbuhat ang mga inana, di ba? Pero sa part with sa lalaki, no? Kauban jud ana na love language is respectful. Kay kinira ba yung babae, di ba? Naadyo yung mga panahon, labi na gidugo. Oo. Naadyo yung mga panahon na kanang kapoy, no? Wala Oo. sa mood. Wala sa no? mood. Pero mo lagi itong Init ang ulo or minsan kapoy sa work. Musulti di ay ka. Nga lang magdidi mo isulti. Di ba? Musulti ka na. Ayaw sa And always good na to i-feel atong love tank. Kanang love tank is kaning naagi tay love tank isa't isa. Yes. Kumusta imong love? Dapat i-check yun ninyo ang love tank sa each other, even the spouse, labi na gid sa family. Sanihan, kumusta man ang imong love tank? Na feel ba nako karon na day? Yes. Kulang siya ron touch. Kulang siya words karon. Gyud kulang siya. Dapat musulti. Pabito, dapat po din factor ni communication. Love tank ba? Love tank. So ikaw, kulang ko karon og gift. Or kulang wala na kay sa ko or feeling na ko dili na nimo feel na anniversary na to. Mansari man na to actually karon, di ba? Wala na. Yan nalimtan. So dako nag factor na mga inana. Di ba? Kay Sometimes the little details man good will maka-impact siya sa tibuok, no? yes. Mo nang ang touch food no maka-change og mood ba? Di ba? Pansin na ng mga saputon, initunugulo, mga yaw-yawan. Pero pag once nakaatbang na silang tao, gani na touchy. Kaning mga senior, bantay na mga senior. Initog ulo, sige yaw-yaw in the morning. Ang mga yana, good. Pero makaatbang nagtaon na, good stage. morning po. Onya, itouch, kumusta na kayo? Yaghag. Labi lang kabalo ka na medyo strict gyud na siya. Yes. Kabalo na ka na stricta na siya or mag-approach. Actually masing kinsan mo approach kag someone na kabalo ka na strict. Pag imo gani nang itouch. pag imo gani nang unahan gani na di mo dayon na. Basta po. Labi na ang pag-shake hands nimo kay anaon nimo yang hands na. Kay Gunitan sincerity jud nimo mo diri. na, no? Ano? It shows sincerity ba? Ano siya? Like, kanang natay ma-meet na mga VIP or natay pag muduol gani kag kumusta? Hello mom, salamat kaayo. Sincere ka ba? Dili kay okay. Ano mo lahi
Oo. Nahira Mas yun. okay na siyang shake hands kesa beso dayon Ayoko na, Ayaw sa. ayoko na. Dira na ka magbeso pagka nang murag acquainted na mo, murag okay na ang inyong closeness, no? Kay namay sa mo na dili ka nagbeso. Labi na karon na daghang mga virus. Lagi niya gibawal ba yun no? Social Oo. distancing. Oo. Labi na Social nahantod distancing ro yun na gihapon. yun na ang ginatawag na long COVID. Ano daw? Long COVID. Kanang, di ba, mapansin ni mo mga uburon dinugay. After Long binulan. COVID din na, sis, no? Long COVID daw na mga cases karon. Nag-iuba na wala giubo pero biglang na pneumonia. Gani. Bantayunon kayo na. So, mo nang hinahinay gihapon. iwas-iwas. Okay lang man sa mga touch pero sa family ra gid nato no. Hinahinay ra gihapon ta sa ubang tao. Oh, bring alcohol lang gid gihapon. Tama naman ta sa mga Gani, and you tinuod man always na. wash your Tinuod na. hands. Be healthy always gid oy kanunay. Magdalag Yeah. alcohol. So Yes. tinuod man na kay ano wala ka kapalo pag-check ka sa ini mo sis asa to gikan. Asa to nagunit-gunit. Gikag CR. Okay. Lisod na. So, may na lang kayo makaano ta. So, anyway, layo na kay ang touch, no? layo. Pero nakatabang-tabang po na actually, nakarelate ang tanan. Importante jud na kayo mo nang igsuon. No, kung kulangan ka sa imuhang nabati, no? Kana usahay manggod labi na sa babae. Nakagipangita. Maski ikaw di ka kasabot unsa man ni akong gipangita, gikulangan jud ko sa iyang gugma. Maybe noon makita man ako nagugma ko niya na madungog na ako kay sige siya I love you pero murag kulangan ka ang gihanahanap mo igsuon kay physical touch. Physical touch. No, maybe ingon nimong ba na kanang ihag ra gud ko. O ana ba no? I-comfort ra gud ko. Just Human warmth. yeah, kanang ano lang just be honest. No, kay Doon usually ba na? Masig yaw-yaw imo ang asawa no, sige yaw-yaw. Ihag na kalit, ihag kanang hag lang Diba, yun. humana? No words, hug lang. Wala na. diba? Maski sa mga bata na mga badlong. Anong badlungon mo na sila? Wala nila na pilang hugma sa usa ka inahan ug sa usa ka amahan. Kaya ang amahan tuwa busy sa barkada, ang inahan tuwa busy pangitag pangmarta may anak kun. Pero kung ang ginikanan no always pansinan ng mga bata na always ginahag, no? Always kanang ginakumusta o labi na nang kanang sa mall, di ba? Kanang labi nagbinata na imong anak or kanang dalaga na medyo mailang na sila, no? Di na mailang kayo na sila ano sa imuha ba? Pero ikaw na inahan, ikaw jud ang mag-set og standard no na hay kahit ikaw ba kahit ano na, kahit may anak ka na anak, kailangan pa rin kita ihag. Grabe ang love na no. Diba? Kailangan yan. Importante yan, anak, para makatulong sa'yo. Well, anyway, naalang ko i-ano about love ha. Kay, na ako'y na, actually, tinuod ni siya ha. Story ni very short lang kay Mark and Susan ni na story. Sila married couple. And then eventually si Susan, nabuta siya, na blind siya. Oo. So si Mark, nag-ingon siya nga, ayun kabala ka, love ka itika. So, buhaton ako tanan para i-guide ka all throughout. Unya, si Mark is a military na siya. Oh, guide na ko. So, gisundan pa, ano pa niya, gisabayan pa niya para maka-work. Kung saan ako ni pag-work, di sabayan ti ka, sa work, sa stairs, sa road, sa tanan, sabayan ti ka sa tanan blocks na imong atuan. So, kato, sa even pag-walk, ay walking distance lang man ang ilahang, bus ride ay ang ilahang work. Oh. So, medyo maliit gamay si, di ba, si Mark sa iyong work Yes. sa military base. So, kato, sa next gap sabay niya pila ka weeks and then niya na siya na pwede na ha murag okay na ka na dili sabayan for as long as naakay murag tungkod na siya sige i-try na ko na so sabay siya okay first Okay week siya na lang siya na lang sa stairs sa bus kaya ra. sa bus siya ragyud siya ta sa tanan and then after pila ka weeks ay siya na kaya na nimo ha kay okay na ko wala na kaya na ko wala problema unya one time niya ang bus driver sa iya na hey ma'am, you're so very lucky. Siya, no, I'm not lucky. I'm blind. Yan na siya, I'm blind. Siya, no, you're very lucky. Kay habang sakay ni mo sa bus, na ako'y military na makita na. Nagatanaw always sa imo, ha? Oh, and then, every baba po ni Buta Black sa street, hantod sa moabot na kay masakay na kabalik sa ako, Mo ana siya kiss. Siya, lucky kay nagmaray na ganahan nga sundalo sa imo, ha? And then, later on, na-thought niya nga, ako man tong husband siguro. Gani. Diba? So that's the ni Lord sa ato ang marriage. No? Na-remember noon ako tong footprints in the sand. Kabala pa na Oo. Diba no? Nakanang Napag-isong, No, nakanang
always kabalo ka confident ka that God is always there on your side, no? Maski unsa pang dagok ng buhay na siya diha. Pero there are, di ba naman yung moments sa kinabuhi sa tao na feeling na to, wala naman siguro si Lord. Uy, ibiyaan naman siguro ko ni Lord. Wala ka kabalo na kana mga taknaan na feel ni mo no wala si Lord sa imong tapat. Kana ang mga Mas panahon ginabantayan na ka niya. gikarga ka sa Ginoo. Wow. Siya mismo dili na to imuhang tiil ang naglakaw sa sand, kundi ang tiil na to sa Ginoo kay iya na kang karga, no? And- Ibig sabihin na Ginoo is always there, never na nagbiya jud siya sa ato. Correct. Which will mo segue dayon ta sa ato ang first First love. love. Yeah. Ayan no. Wow, grabe no, grabe si Lord gid kaayo. So abi na to gipabay-an ta niya all throughout the gikan pa never gid ta niya gibiyaan. Yes, naa siya. Manang, maski, no, whatever situation na naa ka karon igso. There might be times na you feel like, wala naman, wala na ko'y pag-asa. Wala, hopeless ni ako ang bana kay palahubog kaayo. Hopeless ni ako mga anak kay naga-drugs. No. Just make Jesus, no, ang Ginoo the center of your family. He will surely, no, take care of your family. Ma-realize na lang jud nimo na change. Pero kinahanglan, no, ikaw na nakaila og naay relasyon sa Ginoo, mo pud og step. No, sama sa ato ang topic karon. Tuon pud ba no, hinahinay no na i-demonstrate imuhang love by hugging your children every day, by tapping your kanang husband. Ayaw sumbaga kung dili ana nimo ba ipat nimo iyang likod, di ba? That's right. Every day mo ana, you will surely see how your family change. That's right. Kay kabalo magutan nga si Lord manggod siya ba una nag-teach siya ato how to love, 'di ba? So marriage actually, ang marriage manggid ang pagkaminyoon is our first ministry gyud. So Yes. mao gina ato ang pinaka first na alagaan. Because it's not just romance, it's purpose, mission, and calling. Your home becomes ministry when God leads it, no? Yes. 'Di ba? So what happens di ay pag si God wala gyud sa center di ay sa tanang relasyon? Wala. What happened? Gubot jud. Kaya nga no, ang magpairal ana Chaos. pride, no, kanang mga ego, labi na sa mga lalaki, kay usually ang lalaki, egoistic na yun ang lalaki, sis. Mabitaw not pag all, but mag-away-away, dili. Naadjud na sa ilaha. Okay kanang Kanang- pagiging masculine Kasi nila. they are really built to lead the family. O nang, di ba, They naala sila na. they need to be strong. Yes, they need to be strong. It's Lead just that ikaw na wife needs to be really creative in Ego in ego dealing over grace siguro. Ego over grace. Yes, in dealing your husbands na kanang saon mo siya ba na kanang magkasinabot mo. Ug number 1 ha, ayaw kalimot ang Ginoo jud. Let God be the center of your relationship. Yeah. Everything will be okay. Correct. Kay kung dili si Lord no, ego over grace, control over surrender, Yes. self over sacrifice, yun ang may tabo. Yes. So, if there's Lord, if naman ko si Jesus is nagi restoration Yes. sa tanan, Healing. nai-healing kanunay, no? Because Makasabot love yun di mo ang- si Lord so when there's God, there's wisdom. Mahadlok jud ka makasala, di ba? Mahadlok jud ka magkulang. Mahadlok ka magkulang sa love tang. Di ba? Diba? So, God first, marriage is second. Yes. Tapos ang everything else will. Follow. That's right. So, karon time na pod para sa ato ang sa atong CTS, atong Yes. care to share. Ikaw sis, sa man ang imuhang sa man imuhang care to share karon. Realization jud na ko no, na not at all times. Ang words like I love you, no, I care for you is not enough always. Why? No, naman jud usahay na ano na ko na kay higugmat ka na no, daghan kaayo kanang istorya. Mo na ginaingon lahi lagi akong madungog ug ma-feel kaysa sa imong ginaistorya.
Napoy mo ingon na lahi lagi akong makita sa imuhang ginaistorya. Why? Kay ginapangita niya ang love na ma-feel niya ba? Kailangan ni mo ma-feel. Kita man ta. No human as we are, we need to feel the love na ato ang ginapangita. No, na makasatisfy po sa ato. Yes, that's Because right. yes. And ako, I just wanna always remind you, no, na actually, naingon na yata ni mo, Christian 4:19, we love because He first loved us. Anak gid kanunay, no? When we don't experience mango, dili gid nato mahatag, pero na-experience mango nato ang love ni Lord, even the very first pag yun. So we are free, ay hatag yun na nato nga libre, 100%. Muna, don't lose hope na mo yung wala na dyan pag-asa ni ako ang anak. No? Wala na pag-asa akong bano. No, ayaw kawala og pag-asa. Why? Higugma man na sila sa Ginoo. No? God love them. So, kana na love. No, magrema man na, mag-manifest na sa ilahang kinabuhi. Ikaw, no, padayon lang yun mag-aampo sa ilah. That's right. And Yes. kabalo ba kano love kay tanan yun na imong ilash, like pride, ego, unsa pa bang mga anger dia issues ana, because sometimes we pray open hands but we're gripping grudge. Dili lagi hapon mao. Lagi ha. The Lord will hinder your prayer. So Yes. love gid kanunay, love above all. Yes. But love God above all. Yes. And everything else will follow na yun. Siya na bahala sa tanan. Nya ikaw na nahigugma, make sure na na-feel atong imuhang gihigugma, hinigugma ang imuhang gugma. Ha? Grabe naman to kalalom. Uy, the English is so deep I cannot swim. Saya yun, sis. Ay, tama. Tagalog, oh, very deep yun yapon sis. Di ko kalangoy. Gani. So, yato no. Ayan. Grabe yun. Grabe, taas-taas sis, no? But very short time lang kaayo. Yes. But what's good is daghan kay tagnatud-an karon. And let's go on na sa ato ang next, no? Kundi na sa magpasalamat ata sa ato ang mga tiko de mga sponsors. Yes. Ayan, of course, we wanted to thank first of all para sa among outfit. Nagwapa kayo mga outfit na makaroon na sis. Barato lang yun sis, no? Daghan kay actually mga affordable Mga dito. unique kay na siya. Kabalo mo kung asa? Yes, kay Ma'am Leah sa Elgins Boutique, located at Yes. 3rd floor sa Gaisano Mall of Turil. Mo nang visit na very affordable lang kaitanan. Yes. Ug katong nag-wonder nga nung medyo fresh ka karon. fresh looking ko karon, no? Kulot-kulot Salamat na to diha, kayo sa ako ang sponsor sa Touch of Love. Touch gihapon ha. Touch of Loves, no? Kay Ma'am Lalabs, daghan kayong salamat sa self-care services, no? Gikan sa nails, sa hair, sa skin, Wow. no? Kung mao na inyo hangi pangita at mo dito sa Touch of Love, dito sa Saavedra Street, Trial, Davao City. That's right. Thank you. Oh, daghan pud kayong salamat no sa nag hair and makeup ato ang hairstylist Yes. karon no. Kanang mga any occasions, weddings, debuts, birthdays ug tanang pang kailangan mo magpa-makeup, just Yes. contact Fritz Enrica 0909-901-4503. Daghan kayong salamat Fritz for hair and makeup. And ayan, kisa pa to pasalamatan daghan pa kay ako Ito di yung ano, may sponsor. personal sponsor para sa ako ang pamper. Daghan kayong salamat #Beauty Lounge Yes. dira sa may Dalang Ermeline sa Turil. Mo nang visit na barato ra kay sila no, and tanan welcome kay diha. Okay, Yes. because And actually sa shout unisex out. salon, ha? Yeah, shout out to Ay, care to shout out as atong CTS na care to shout out sa mga gusto magpag-greet. Ayan, Yes. first of all, ang always we kayong gatanaw no si Mama sa ako ang husband, si Mama Mary Yes. Ann Alida, and of course my mom Gertrudes Ledesma. So, kasagaran gid sis ng mga mother manan oh magud ani. Oo. ato po mga friendship. Oo. Diya sa gawa sa Canada, si Thea, sila Gigi, Hi. Kaninyas, no? Daghan kaayo tag mga friendship din ha. O katong mga nasa JCTV Women of Rubies. That's no? right. Si Miss President Riza. Yes. O nga to ang mga friendship diha. Shout out ta diha. Correct. Shout out po sa ato ang mga
kasilinganan. And katong mga families na dito sa Visayas squad, always Yes. mapagdita sila ga-follow mo. Nakanunay na ako sila ginatag because they are actually watching us. Ug ang Davao squad. Ayan. Yes. Davao Agikik squad di ay sorry ang DAS. Hello sa mga members tira actually GC by GC jud assist nagata. Kung dagan asa ta kaayo. pad ginasundan gyud ta na nila kanunay. O shout out po sa tanang mga VAs din ha. Hello. Katong mga nagapulaw sa ilahang mga trabaho. Yes. No, ayaw kalimot no na dili ta always trabaho lang. We need Yes, to yes. also pamper ourselves Yes. no para always putagwapa no sa ato ang mga partners, sa ato ang mga bana. Ug dili putalo siya. Yes, no? Team Fresh Task Force po looking di ay ha, ka. si Sis Joy, si Sammy, Yes. si Brother Ken. And also to all pastors. All no? pastors. To all pastors, church leaders, workers, kita-kita ta sa February 25 sa tuwang First Love Conference. Yes. Ayan. Ato mga guest speakers. Yes, si Pastor Romeo de la Merced o si Pastor, puro mo ni R, oy. Oo, Si Romeo de la Pastor Merced. Ronnie Ventayen. Ano tayo? Hello. Yes. And excited na kayo taan no because we're gonna be talking about forgiveness and repentance. Yes. Kung napag yung mga laing magpakita pag mga banda di ay actually ang True Vine Worship magtugtog po Apil po dito dito. sa atong band sa JCTV WC. Yes. O naigsuon ha kung ikaw na kinahanglan ka o kanang counseling or nakay gusto i-comment, nakay gusto isaysay na di nimo masulti sa imuhang bana, no? I-message me, personal na mo nang basahon, Correct. no? And no, maminaw ba ya mi ana sa inyo ha? Ug ayaw ka balaka. Dili mo na masulti dili na sa ko na imong matulog bana. si Sis Grace. Grabe. Sige. Kung, sige, kung basa dili mo sa inyong masaysay mga- sa imuhang banaing nami kay Kami kami magpadungog. Yes. And also, no? Yes, like ang among Yes. like and follow and share ang among Facebook account, among Yes. among Spotify po na paki-follow po ato ang among Yes. YouTube channel, please lang continue to watch, share and share ug balik-balik na lang ug watch. Yes. Share kanunay kay dako kag kay nag-help sa ato na Correct. ma-share nato ni taning kaning mga topics na mo diri because it's really gonna be helpful to all the families good out there. Yes. Mao And na- for YouTube, please YouTube. don't forget to hit the yellow button, bell Yes. button, no, para po ma-notify ka Updated sa sila sa ato ang mga videos. topics every week. It's gonna be weekly mo na pag paminaw mo sa Spotify, tanaw mo sa atong YouTube channel, Yes. and sa atong Facebook padayon lang mo sa pag-follow, pag-share o pag-like. Ayan, hit like na lang po dayon sa amo ang mga episodes kay ayan dako kay nag-help day. Thank you so much Yes. sa tanang care to shout out. O padayon lang sa inyong mga shout outs. And soon manghatag yun mi og mga mo nang Yes. atang-atang lang yun every week kay dami mga giveaways ay panghatag. Actually natay natay mga premium items na Yes. ginaanda mo nang padayon na mo Hatag every mi week og sa pagtan-aw. cellphones. Tutok lang mo diri. Puhuan. Correct? O groceries. Puhuan, no? Ato i-pray. Kay Yes. para ma-provide food na ni Lord. no? Of course. And Napa ba? kato lang, salamat. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. That's right. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw og I hope nga naamoy leksyon nga nakuha og kalinaw sa amo ang mga kachika. Yes, ayaw kalimot, dili ug dili ka nag-inusara, hantod sa sunod, dinhi sa Chika Tasis! God bless. God bless See you next week. everyone.